Welcome sa Kalipay TV, guys. Where laughter meets meaningful insights. So, ibig sabihin na sa Bisaya, ano man? Ayaw cool. Din ang katawa maghiusa sa kabahin nga makabot og kabukiran. Laluma ni. Grabe ka lalom. Chat GPT magud na nag-translate ani. Grabe yan ang naumana eh. Kuan day, kami ang Kalipay TV o niami karon sa amo ang podcast. Okay? Og naami aron maghatag kaninyo og kalipay og mga impormasyon nga angay nato mahibal-an. Unsay makasulti nimo diha barad? Iyan. Basta mo na to. Cool ba? Maninig ka ng gatubang tag-kamera, no? Ano pong tinuod ba? Mga bisdak mga Bisaya, gikan pa sa Visayas o Mindanao. Apil na nga mong kameraman, gikan po na siya sa Mindanao. So sugdan na to ning ato ang programa karon pinagi sa pagpaila-ila sa matag usa. Okay? Okay, unahon na to ning nasa atong wala. Tama na yun. Ako di ay si tawagan lang kong Pipot. Taga Leyte. Yeah. Mano to? Asa sa Leyte inyo ha? Southern Leyte ko. Sa San Juan, Southern Leyte. Man, married na ko. Nakoy duha ka anak. So wa nay pag-asa ng mga fans na to nga kuan. Wait, wala. Tigo na lang mong tanaw. Tanaw na lang idaan ni. Nya 10 years sa Abu Dhabi. 11 years sa DI. Lah. Wala gyapon ipon. Lifestyle na no, ipon. Nya mo lang to, trabaho lang barista. Mga si Ian as ang say code name nimo Pipot. Kuha na siya, code name na mo na siya sa among barkada kay Boy Isog. Boy Isog na siya. Ako di ay si Kuan, si Angelo. Kuan, taga Davao. Welcome, shout out sa mga taga Davao, taga Los Amigos, Davao City diha. Shout out. Walon nako katuig diri sa Abu Dhabi. O same gyapon wa pod tinigom. Onya Kuan. Diri pod nanarbaho sa Abu Dhabi og minyo na pod og sama pod sa kadaghanan among tumong diri sa UAE is manarbaho gyud og mangitag kapalaran. Manarbaho lang. Walay kwarta. Manarbaho lang. Okay, og once again ako si Angelo og sa akong tuo si Johnny Carlo. I'm Johnny Carlos Salang from Los Amigos, Davao City! Yay! Palakpakan! Shout out ang mga taga Los Amigos. Shout out sa Baclaran Boys! Ako, si Johnny. Ang Johnny naman nilang tawag sa ako. Dudong Johnny. Sa Los Amigos, Dudong Johnny. Jugo. Pagkaman diri sa Abu Dhabi, 13 years na ko diri. Mao gyapon otro po duay tigom. Wa po itigom. Kaya sige ra magkiat. Kani among bisyo na mo, pero okay ra na mo bisyo kay bisag way tigom, lipayon man. Importante di ha. Karon kay nakakiat kay wa man tay mga asawa ron kay. Grabe. Pero minyo na. Minyo. Hantod tan-aw na lang yung mga fans. Kwanta kay kining kwan man ni. Wapo ano sa kamera oy. Layos oy. Sige, Johnny Carlos Salang, take note. Peace. O kani atong programa guys, regular na ni siya ha. So at ngini niyo mga sunod nato nga mga programa nga atong ipasalida diha sa YouTube o at the same time sa Facebook at nga nato natay mga clips diha nga atong ipang post o kung namoy mga request sa sunod nato nga mga episode, pag-message lang mo, pag-comment lang mo aning video. Aron na to ana siyang pangtubagon ninyo mga pangutana o inyong mga request bisan pag unsa nakalisod nga mga pangutana ato anang paningkamutan. Okay, og ang isa pa sa tumong namo diri sa among programa karon is kaning
matagaan ta og insight ba unsay mga angay nga mga buhaton sa bisan asa man mo or kani mga practical nga mga butang ba mao na tong mga topic dire. Og karon sugdan na pud nato ni siya sa joke. Namoy mga dala nga joke karon. Migo, ikaw una migo be. Di, maguna-una sa ko kanila lang. Una-una sa ka. Oh. Sige ako sa una. Ikaw sa naang. Sige, mangita tag joke. Kuan. Kuan na. Kani. Anong si ang kinakain? Si O si. Sitaw. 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 Kinakain. Mali, Sinugba. mali. Ang pinaka-the best sana is seafood. Yung words. Seafood. Seafood. Namoy panglaban na na. Sige. Unsay Bisaya sa carpenter? Carpentero. Oo. Ikaw migo, sa Bisaya. Panday. Panday. Mali. Okay? Tigpintura sa auto. Carpenter. Carpenter. Ako mo kayo na ano eh. Tama. Yusay. Tama. Himanin ito rin nyo ha. Ang Bisaya sa carpenter is tigpintura sa mga Auto. sakinan. Auto. Sakyanan. Mm. Migo. Ikaw saan mo? Pa mo kayo mahunaw na ano eh. Na-pressure may nung kuhaning joke. Corny man kaya kung naunaan. Sige na migo. Anong tawag sa malungkot na pari? Sad priest. Ikaw, sa'y tawag sa malungkot na pari? Sad, yapon. Mali. Kuha na siya. Depressed. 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 Sakto migo. Na kayo naunaan? Corny kaya kung joke man. Sige daw. Migo. Ikaw sa migo. Sa online migo pangita. Ako yun, nabita ko isa. Anong mas malaki pa? Mas malaki pa sa sa city. City. City ba? Ano mas malaki pa sa city? 8. Natagnaan. Ay, tama day. Ready na? Migo. Napapuday tayo kuan karon mga special number natay mga kantahon karon nga mga kanta nga atong ihalad sa atong mga tigpaminaw o mga viewers nato. Asa na imong kuan? Last joke. Migo. Sige. Ano sabi? Pa, ni. Lami di kay mong paniud to karon kay kuan. Sitaw gani. Wala. Nilatan nga baka. Nga baka. Lami kay murag. Niluto ni Johnny. Kami kayo buto-buto kayo mga ano fats. Murag kaning nilutuan sa mga palengke ba no? Oo, Ana ba? Ano mga pang commercial ba? Wan nami ikaw to. Latan ako gi kag alas 9 hangtod alas 12. Kung pwede pa lang inegosyo lagi diri, negosyo na ba? Hindi kayo. Na. Okay. Sige. Unsa man mo pagkabalo migo nga naitanga sa sabungan? Ha? Unsa man mo pagkabalo kung naitanga sa sabungan? Tanga? Oh. Di ko hilig sabong migo Mga balo? Wala, si tanga. Tanga, makita mo kung nagdalag pato. Nga naman. Tanga. Unsa man mo pagkabalo kung naitanga sa sabungan? Kay pato yung gidala, dili manok. Unsa man pag yun mo mahibalaan migo nga napad yung mas tanga sa sabungan? Drag ko iring. Kung nai ni pusta sa pato. Sobrang tangaan mo. Akan migo mahibalaan na gyud nimo. Unsa man pagkabalo nga nay sindikato sa sabungan? Wala, amigo. Wag yapon?
May bala na to kung na sindikato susubukan kung mudaog jud ang pato. Sa manganta na ta? Unsa may katawhan? Ready na kakatong atong at Ha? wala na. Sunod na pod. Sunod na pod. Nahot na may joke. Tawon ng joke, kanta na pod. Lain na pod. Human sa kanta, unsa ikaw nang to, kinabuhi na lang. Oh. Mga Sige, kalipay. mukanta sa takaysa atong ihalad sa atong mga tigpaminaw La. o niya kuan. Human sa kanta, Unsa daw kanta? natay mga istoryahan nga lalom. Lakan ni. Mga kalipay, kasubo, ug kaguol. Pero ang tumong gyud ani nga programa guys is makatag jud og kalipay Kalipay mo sa yun. matag usa. Si among kantahon karon is gitawag nga bagsakan. Oh, pero kuan na siya guys ha. Dili gyud siya. Jam ra good guys. Dili pang commercial. Kani day si Johnny guys, kuan ni siya. Banggitan ni siya nga rapper sa Salbakuta. Gitanggal. Gitanggal sa Salbakuta. Gitanggal kay Wala man. Nga. Lingkuan man. Langyaw man. Check. Sabay-sabay. Nandito Si Chito Miranda, Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Dito rin si Glock9, wala siyang apelido. Magbabagsakan dito, mauna si Chito. Di ko alam bakit ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog na Kiko at Tigdak. Asti, patinikan ng bibig. Tikalan, tika muna pa inumin ng tubig. Shift sa segunda, bago mapatumba. Dapat makaisip ng rhyme na at madulas at pagbigkas. At asti baka sakali marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pabibo ko. Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko nilang bakit ako sikat. Para bang panaginip na pinit makamit. Talagang sinusunod ang pagiging makulit. Kailangan di na kayang tapatan ng tutugan ng parokya na sama. Shit, paano wala na akong masabi? Ngunit kailangan gumalaw ng mga labi kong ito. Kunyari nagbabakasakali na pagaling din o kaya nasa Tapos na si Chito, Si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Glock9, wala siyang apelido. Pagbabagsakan dito. Mabanat na si Kiko! Either na Uzi or Ingram, triggers to the maximum, not a 45 or the 44 Magnum, Medine, even a 357, or 12 gauge, but I'm outside. Listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Glock9. And it's time to rock rhyme. Di ko mapigilan lumabas ang mga salita sa aking bibig na di padadaiga ang bunganga. Halat ang bunganga, lahat na papahanga sa talento. Ako'y taga-kalentong, batang maduloy na ngayon nakatira sa antipolo. Manak lolo sa mga hipa, pwede ka rinino, pwede rin trip lang. Si Glock kasama ng parokya, parang bulaga na kailangan di mabokya. Di mo na kailangan pa malampa kung bakit pa kami lahat ay nagsama-sama. Mic check, ito na nagsalim na ang puwersa. Francis Magalona, Glock9 at ang parokya. 1, 2, 3, 4, let's vote in! Tapos na si Chito, Si Chito Miranda, nandito din si Kiko, si Francis Magalona. Nandito na si Glock9, Mic check. Mic check. wala siyang apelido. Yeah. Babagsakan dito, kailangan nang mag-ingat. At ang huling bagsakan, si Glock9 ng babanat. Go! Bato-bato sa langit na tama ay umagalit mawalo na kasi mga lalong pumangat pero okay lang. Di naman kami mga suplado sumabay kasama na para naka-aeroplano tutunog ng gitara. Kasama na pinakamalupit na banda. Pati si Kiko magaling, di pa rin kahit tapataan parang awin na lagi mong binabalik-balikan. Stop, rewind na play mo. Napakasana para bang birthday ko. Alam mo na siguro ibig ko sabihin hindi na kailangan pagpagtutugutin. Matatagalaan, lumapit at makinig para yung maintindihan mga salita sinunod pero hindi ko na bilang balik. Kasi naman siguro, kailang pag umagawa kami ng bago, medyo mabilisan, medyo may isip na pwede mangyari, magkasama-sama, lahat ay kasali. Ito madadaig, nagsasama-sama. Mag-ingat-ingat ka at baka masindak sapagkat nandito na si Chito at si Glock at si Glock. Grabe kahangak. Grabe. Wow, palakpakan naman diha guys. Palakpakan. Taka, ragyaw-yaw. Grabe. Wala to, gi-practicean guys ha. Wala gito. Impronto gito siya. Impromptu to. Wala pang practice eh. Sa tuo. Mahinang Salamat, mahining Nila lang. Hinang nila. Kita mo to sa Facebook atong gihinan check mahinang nila lang. Gipikhan. Mahilang nila. Suko kayo siya. Okay. Nandito yung mga pangutana diri nga kuan mga key points nato karong nga Sige. adlaw. At
musugod ta sa kuan sa ato ang mga kinabuhi gikan pa dito sa Pilipinas padulong diri. Karon diri naman gid atong kinabuhi sa UAE. Musugod ta dito sa kuan sa Pilipinas. Ang unang question diri, unsa daw atong mga trabaho, unsa atong mga ginapang buhat dito sa Pilipinas sa una. Okay. After nato nakagraduate sa college ba? Oh, grabe sige ko na ba? Sige, unahon nato ni si kuan. Grabe bigo makahilak sa tissue be. Ikaw. Ako atong pag-graduate jud ako sa college. Wa jud ko katrabaho dayon. Sa tuig amigo. Tuig bigo. 2008. Taas ang school. Grabe to ako experience bigo kay job fair sa mo eskwelahan. Nakailan akong HR aning kining company nga pwede man pangalan no. Kaning Mitsubishi. HR to migo. Na amigo nasuod ko to siya kay murag tigulang naman to man murag na chika-chika na ko ba. Itawagan ko niya gipa-exam ko niya. First exam na ko amigo. Wa ko kapasa. Exam. Ana sa ko amigo pasara lang yung exam kay ako na bahala sa mo kay kailangan lagi siya sa kuha. Exam ko amigo, unang exam adto ko to. Kaya ang exam amigo mga siguro 4 ka oras. Dugaya pa na. Wa ko kahuman. Board exam man Wa ko namin. kahuman. Board exam. Wa ko kapasa amigo. Yeah. Wa ko kapasa. Pagkasunod si Mana ni ana siya sa kuha nga. Sunod si Mana na po exam. Pa-examon tagag balik. Exam na po gumigo. 4 hours na pod. Mao gyapon nang gi-exam migo, mao gyapon nang gi-exam. Same lang ako. Same lang. Mali siguro tong multiple Bagsak choice gyapon bigo. gumigo, wa gyapon ko pasa. Pagkaman pagkatulo, mao na to ningon siya, tagang last chance. Napag-chance. Exam jud ko po kumigo. Pagkaman exam ko, pag-exam na ko ana, niana na ko siya ma'am, kung di ko kapasa ma'am, ayun na ko tawagi kay maulaw na ko si Moa. Mao to. Wa may nitawag sa kumigo, wa jud ko kapasa. Listo de kayo ng exam bigo. Summer board exam. Balik-balik naman to pero di na ko mahuman ba. Amot to sa 4 una. hours mura mag-board exam pod. Pagkaman, nang-apply na po ko sa NCCC. Kay ibakiran po ko na po yun. Laging kiatrang agi. Apply ko sa NCCC, migo. Ingnan ko nga pa to sa NCCC. Pero kaning pang-opisina nga trabaho. Opisina man to. Kaya dito sa Kwan ba. Di, ingon man, matugin si NCCC. Nato mo ko sa NCCC Mall. Asa dito na? na sa Yonggorin dapat. Dito mas yung gulin. Ato na ko sa NCCC Mall. Ato na ko dito. Kauban ako gagaw. Mal bigo. Ato na mo dito. Pag ato na mo dito, alas 11. Dugay pa kami pinangita. Nangutana pa mi dito. Mangingnan man niya nga, sir, dito man sa uyang gurin mo dapat. Pag ato na mo siya gurin migo kay nanirado na. Wala na abdi. Wala na kayo. Alauna naman may abot kay nangaon pa mi. Alauna, alas 2. Sirado naman. Lami kayong sorry sa mall migo. Agi kasabaan. Wala dyan po ko katrabaho yun. Man. Wala to man. Pila pa to ka, Kwan. So Pila. abtan kag mga isa ka tuig. Wala. Dili po. After nag-graduate. Siguro mga 8 months siguro, ana. 7 to 8 months. Pagkawa to migo kay kaluyan ko to mo to sa City Hardware. Kasi may nagpasulod din mo sa City Hardware. Nagya po bakir. Pero pasara yung pasado na. Wala naman to gig sa migo kay sulod man ditso. Dakkan ni. Mo to nakasulod ko, kaluyan mo to nakatrabaho ko sa City Hardware og 5 ka tuig. Dugay pod bigo. Kaipon ka dito migo. Kaipon po kiat. Okay, nakaipon og utang pod. Man mo to. Naka-decide ko nga mo abroad. Kay gikuha mo ko sa mga classmate dere. Classmate din migo. Nikuha na rin. Classmate ako college. Shout out kay Ricky Palma. Boss Ricky. Shout out. Shout out. Okay. Kuan bali murag ang na formal nga trabaho lang gyud nimo dito is katong City Hardware. City Hardware din migo. Di mo ako katuig. Gaya sa day no. Manabot ko dere. Mo to nakatrabaho ko. Abot mo dire kailan naman sila ang wala pa mas ang ato day. Si Albers. Si Albert. Una man may ganyan itong cameraman. Mao man akong una nga amigo. Ikaw pot katong after graduation pot naman ka na padung. After graduation kay napamay may board exam. Unsa nga tuig ka na graduate 2009? 2010. Sana all 2010? After
Pag human na graduation na Ano to. una di kag mga 10 years ako Oh, noong ako 10 years. 2010 niya graduate. Pag mag-graduation na mo, langyaw sa mga kasmit at tamig Bohol. Cebu man kaning eskwela di ba? Cebu, sa UV. Man, mag-graduation pagkaugma dayon dito sa mig ka ng Bohol. Naragami dito. 5 days, 1 week siguro. Kama pagbalik, luya na kayo wala yung karta. May pa mo gani kay makalaglaag mo. Nya. Kahuman. Board exam na. Mateng. Board exam nga. Ang nagkuan na nagpa-enroll mi dito Ay ra na di po board exam ng kwan. customs. Custom. Dito ra po sa UV. Kay na mag-open sila og kanang kuan ba? Kanang review center ba? Kami ang una. Human tara board exam. Sus kay dito na ko una nakuan si Inday. Dito na makaila-ila. Dito sa eskwelahan. Dili. Si Sandra. Oo, Sandra. Ay, hindi nga Inday. Sorry. Lahi, hindi nga Inday. Hindi, mga na pag-graduate na ako, nagka-kuha namin, nagka-message namin, ano ba? Samtang nag-kuhan ko, verb review, nagkat-kiat sa gumigo. Hindi, lagi yung mga kiaton punta. May pala ka sa una migo no live live ka ako wa bang kuha na sa una gon. Gamay, good. Wala ko live sa una. Wala, di. Career lang jud ko. Wala. Dako, kay naipon mi go. Pagkahuman na to, ano to, board exam na. Kaya ba nagugong di ko makapasar? Malihan ita. Kay niadto na ko sa exam date na ba? Tus, hindi ko pasara ni. Klaro na kayo sa TV ni. Pindot-pindot na lang ko ani. Okay. Pila ka items di ay? Kuan naman, gamay raman to nga kuan pero lisod lagi kay kuan man. Kahuman na to, niabot na ang result, hagbong yun dito. Tago lang na ko na naman papa niya pag kuan. Pag kadawat na ko sa papel GSPRC, labay na ko. Wala yung swerte yung example. Wala niya. Ning exam na po balik pero wala na ko nag-review. Nagkuan na lang ko, nang self-review na lang ba? Gihapon eh. Bagsak lang yung gihapon. Pagkahuman na to, nag-apply ko sa Ace Hardware. Nakakuan ko, di pa di ito sa Ace Hardware. LBC. Di ba Nangap- ni-apply ka LBC? Di, apply ko sa among amigo sa Tacloban, sa customs. Tis giingnan dito namin, ukoy kong mama. Dahanog CV ba? Sus giingnan mo ko sa kanang kuan, kanang dako dito nila nga sabi tawag ato eh. Basta labaw na siya nga kuan. Dong, ay na lang siguro pag-apply dong pag-artista naman siguro. Sa muka lagi. No. Ko sir, kinahanglan mo trabaho sir kay board exam sir ba? Ay na lang dong pag artista na lang. Aging na ako sa mamay. Artista na lang ano ko naman. Katawa, pagkaman na to, atog Cebu, larga ko Cebu, apply ko sa hardware. Na kuan ko, stock clerk ko ito. Nadawat ko stock clerk. 6 months na po ko kay puro rapod gara-gara. Sige ko absent, ano ba? Provisionary lang ko dito. Na, after 6 months, uli ko sa amo, niya, trabaho ko sa LBC. Kaman LBC. Dindot na kayo LBC kay sa amo lang lugar ba niya. Deliver ko niya. Say ug wala ang teller, mag-teller sad ko ano ba niya. Mo relieve sad ko sa Pikas Lungsod. Lami kay ang kinabuhi. Pagkahuman ana man si mama papa nga largag kuan. Largag Manila kay apply ka og nang diri lagi para Dubai kay naay offer daw kuno nga nami kaila sa Dubai nga naay mag-open og kanang smoking kanang sisyahan ba. Apo kailan mo kabaw sabot Mamo ni kasagaran hiring sa City Hall bitaw sa una kani mga cafeteria, mga nga. So larga ko Manila. Tumas sa ko dito, wa na po ko. Uli ko kay Wakman. Sige rag follow up, wa man gyapon. Uli ko migo. Mga 2012 man to. Uli ko sa mo after atong 2012. Anas mama, si mama dahil akong gagaw, nagsabot na sila.
kanang Napalayaso bis na ka. ako. Kay sige ra kog tambay uli ko gabi uli alas 3 ana ba. Kanang lifestyle ko tambay god. Siyempre, ako mi ka magawangan. Nagkuan sa din larga to. Pagka February 2013 larga na ko dire sa Abu Dhabi. Iya kami gawin kag kag fundings no. Ha? Kag funds ba. Pagani. Suportado. Oh, na. Udi utang to migo. May gibayaran po to na ko pagkakuha ng trabaho. Unang trabaho dire gibayaran ako mantis ko pada. Mga to hantod karon nga na lang gihapon. Wa gyapon ipon. So ibig sabihin wala kay formal nga trabaho gyud dito sa Pilipinas. Sa Pinas wala, Diri- wala Pinas wala. Diretso na gyud ka diri. Dito na ko diri. Dili din ko kuan. Nagkuan sa ko dito construction, tabang-tabang. Sa kung kaila ra ba? Inadlaw. Nadlaw. Pagkuan ra gud chicha. Kiat ba. Kiat. Nakaagi magid siguro to tanan ng mga construction, hakot buhangin, Oh ana. magkargag mga simento. Oh, si hardware ko sa Amigo kay warsa kong tiles oy. Mo bigo. Para paano muscles mo. Ah. Nindot tayo man trabaho sa City Hardware sa una kay taas na yung position dayon. At taas ni kami go. Chicker ato migo chicker. Tig di lang na ko i-mention. Di na ako na-mention ng mga kuan, mga ingana ng mga butang. Ay, wala ta. Ako po sa una pagka-graduate, ni-apply ko sales to diretso ako sa Edward Marks ang among baligya kaning solar panel. Sa mo na sa Davao lang na siya. Oh, sa Davao lang niya. Baligya po mi og kaning mga solar water heater. Nya ana pa akong manager nga. Ana siya sa kuha. Dong, Bisaya man taga Cebu siya. Dong, di magdugay mga Tagalanti kag mga isa ka tuig diri dong milyonaryo na ka. Oh. Kaya kay mahal man namong kuan mga baligya. Oh, mahal ba yung solar? 70 mil ana ang kada isa ka. Di ba naman pud mo na sa City Hardware? Solar panel. Pero ang mga ang among mga competition barato ra ilahan tag 25 mil, 20 mil. So ilaha kay mahal man kay ambot Ito yung gato ang. 2008 9 ana. Nara yung solar sa ato. Solar. Nana. Mahal lagi. Mahal. Nag CCTV. Mo ba migo? Unya kay mao lagi wa gyud wa ko nagdugay isa ka tuig oy. Bilyonaryo naman ka. Wa ay undang ko. 6 months pa lang undang ko di na ko makaya kay pag fresh pa biya ka fresh graduate mo wala kay idea ba. Kaya ang sales man good kinahanglan na siya o ganing experience ba. Kaning imong exposure good. So dito nag-fail jud ko. After sa sales di ka ang. sales to dito mag-adto kog mga subdivision, historic mga architect mga Murag yan. ka nang magdadala-dala ka go. Oh, niya mo mga istorya mga dagkong tao na ba? Ako, sara man pug ko bagong graduate, di ba? Sagu ano? Lamang ang sales pag kaning incheck ka, anak kag incheck niya kaning nanay mga backer ba nanay kaila imo mga ginikanan may ana. Okay ra. May lado na lang ka lagi. Lado na kada. After ato ni undang ko insurance na pug ko kaning sa mga sakinan kanang TPL mga ana motor car insurance. Nya. Pero kato siya lamang to kay sa ang tagiya to kay akong antiman. Sa Cagayan ay sa Bukidnon ko na-assign. Dayo. Pero akong kalaban dito ang Kamingaw. Kaya akong uyab nasa Davao. Isa mo yaman to. Si BM na akong uyab to. Napamantay Stick to one unlick calls and let text sa una. Mo gina siya ang gibuhat text tawag. Nya mo lagi na ang uyab lagi ang makadaot pud sa career. Mao jud na dun. Muli jud ka. Jud ko kaagwanta di ingon ko sa kuante nga tita uli na lang sa koy kay Juan. Mingaw ko sa kung Gimingaw. After ato isa ka tuig ko pugo dito nagsibuan na luwilier nako. Dito na ko to nakuha to kung kuan. T-shirt nga katong vintage to migo vintage. Antos karon apa? Daway mo na. Schedule ako to kay Bustoyo. Ipakuha na ko to. Ipakwanta nimo pa i-frame mo ba ni ba kuan? Kasi ma-auction to ni Bustoyo. Wala. Moto dito sa Cebuana Lubilier mga 4 years pag dito. Dugay no dito dugay. After ato undang na pug ko kay murag di na pud nako murag ang imong trabaho ba balik-balik kan. Lagi adlaw lang. Kani trabaho sa Nya wala pug kay kuan tinigom. Di pa kay ko kahatag ato pambayad og kuryente sa mama. Pila man yung
kuan dito sa Minimum. Davao, minimum. Minimum na ako madawat sa isa ka bulan siguro mga 301 ra may minimum sa una. 13, Pila? 13k siguro sa isa ka bulan. Dako, mas dako ang inyo. Ako kay pila na itong ako. Sa pero- 301 ron. Kulang pa sa kaugalingon no. Oh, wala. Kulang. Yan nagkuha jud kog motor. Sudad Banggod. Linda kung ATM sa una migo. Mga amigo? Oh. Mm. Kiat mga agi. After ato kuan nagnegosyo mi og travel agency. Isa ka tuig ra pod ang travel agency, undang na pod. After ato kay nag call center na pod ko. Call center mga isa ka tuig pod hangtod sa nakadesisyon jud mi nga Langyaw. moalhi diri. Oh, Grabe, moalhi. call center ano. Ako ba, kapila ko nang apply na. Wadyo ko kapasa. Parehat amigo. Grabe yun ang call center mo. First Sumpa interview. na ko yun, ah. Migo, first interview lang yun ko, migo. Ako ang sigo. Una dyan akong kuha na ka ng written pa man. Bagsak din eh. Samo kay interviewin ko ka English good. Oh, man katong nana ko na, katong interview na. Napaspasa mo English ano eh. Wa, dyan ko. Nga. Wa, moto na. Wala na. Pareha si Tamigo. Naka-decide apply dyan ko ko. nga. Ano dyan ko ni para ako ayun. Oo. Na may call center god nga stricto sila sa English sa Oh. kanimo kuan. Naman po is kaning inyong account kaning chat lang ana. Katong una sa kuha kay kuha man to. Written pa exam to migo. Wa oy na wa ka pasar, wa man ko tawaga. Ana siya kay tawagon daw ang kanang kuan gipagawas man tanan. Wa man ko uli na lang ko. May pagkasunod na po nako, nakapasar na ko ato. Oo. Interview na pod. Paspas kayo, amigo. Paka mang in English. Wa jud. Wa jud tani. Sangit yun sa interview good. Nakatesting ko apply sa kaning Central Convenience. Unsa na ang kumpanya? Central Convenience ba? Oh, ako pod. Oh. Central Convenience. At as kay lang exam lisod kay exam na pay abstract na yung mga Sweldo migo 100. Wow. Ano na adlaw? sa una na to, sa una to. 170 man siguro tong adlaw. Unsa man na? Call center po? Dili. Kaning murag kuan ba? Murag Convenience convenience store. Murag ka ng mga Nakakawan ka na sa una. O murag 7-Eleven ba? 7-Eleven. Grabe, barato Oo. hapon. Oh, 100 ra? 170 to migo. Barato ako Below dito. minimum. Lugi kayo. Katong nang gisayaw-sayawan ni Mayik. Store. Ipadayon na to katong katong nidayon kagawas sa unsa nga tuig to 13. 2013. Oh. Okay, nakita pa man ta ato dito Laviam dapit nga mulargahin na lagi ka. Oh, tong lingkod-lingkod kas payag. Kuan man ni sa una kaning usa to yung grupo, kaning murag tribal, Cultural. cultural. Boy, baklaran man to siya. Baklaran. Nagahimo ni siya mga katong mga burloloy, mga ingana. Mga kuan di ka migo kanang yan na reggae migo. Yung buho kay lahi yung buho. Shout out sa Cruzadola sa Holy Cross. Wala akong grupo migo. Ana nya, dayon na to. Ngano naka-decision naman ka mo anhi sa Wa mo siguro tinigom. Gipalarga sa papag mama oy. Larga dito zon eh. Dili po sila musugot ato. Di sila musugot jud. Nga mo abroad ko. Pero imong ate na nasa abroad no. Nasa abroad. di ba ingon nga pa sundaluhon man daw ka? Oh, Lo. ato mo migo pasundaluhon ko sa kong papa. Pareha kita migo. Mga papa no nga. Wa ko muuli migo. Sud sundalo. Wa ko muuli kay pa-examon man ko. Wa ko muuli pagka kadlaw na ko ni uli. Man. Tusugo ko yung papa. Pagawa man nato migo itong before pa to nga nakatrabaho ko sa katong trabahoan. Pagkawa man nato katong padung na ko mo abroad, wa jud ko kwarta migo, wala man ko kay ang kwarta sulod gawas ra ba. Asa raman kasi may Nangatik man ko. Muate. Nangatik ko sa akong mama ba. Karon pa ka kay baluan ite. Wala ka diha. Diyan naman ko ato migo nga mo abroad ko. Uman. Manana siya mo kung sa mga dito na di kay trabaho. Anak ko na ko'y masudlan ma. Yan na dyan ko ato. Tinuot. Wa ko musaba ana ba. Pero imong ate kabalo. Wa po kabalo. Niana gani akong ate Ikaw nga. kabalo migo. Ana ko nga. Nana ko'y trabaho do'y pag-abot. Niana na dyan ko. Man. Ano siya unsa may trabaho ni ko kanan sa restaurant. Niana naman ko. Di mo magaman ana man siya ako naman sila Ricky dito maki. Tabangan mo ko nila. Wala ito ko istorya gud wa jud ko maingon ba. Man ko'y kwarta. Ipahuwa mo ko sa akong ate. Mo to nakaari ko diri. Abot ko diri migo. Wa pa jud ko trabaho. Wa ta gingnan kong Ricky nga. Pa-apply jud kay adlaw-adlaw kay lingon biya ka na kay trabaho.
Pag abot na tong pila ka kuan migo kay nangutana man ako mama unya nagsugod na ka. Ana na ka to dire. Wala na ko diri. Pila ka buwan ka nag Isa ra yung kabulan kaluyan pod. Oh, maayo. Ana si mama nga uy nakakuha na ka dito may kuwa pa man ma kay kanang nangita pa kog mayuhon nga to. Abi ko na nakitrabaho. Anak ko na pero wa sa anak ko to kuan na kay anak man si Ricky nga mangita na kog mayuhon. No. Anak po kong ate, imo ka na nakitrabaho, wa pa man lagi. Lang niya pa gyapon po dire. Aba to nakaluyan ko. Tulo na lang kadlaw ma-expire ko no mo na nakasunod Ay ko to. dili yun sa man to. Pag gikan nimo sa Pilipinas diretso ka dire. Dili, iniagi ko Singapore. Ah. Mo tambay hapit pa ko ka. dito mga 2 ka semana, ano to? Mo tayo maging migo nga laka ng balay sa mga ate migo. Eh bawal man to dito. Bawal eh sa una no. Karon okay na no. Ambot siguro. Mura man kay. So mo nag-cross country ka. Oo. Hmm. Grabe. Wanto kaning stricto biya kadto sa una kadto sa immigration Lagi. pa. Ito. Kasulod na po ko pag abot. Mo to katong gingon ba nga niagi kog Sri Lanka. Ah, Kay first time pa man ko nagbiyahe. Sri Lanka. Mas sa Sri Lanka man ko nag-stop over gikag Singapore to Sri Lanka. 8 hours ko migo naglingkod na jugos bangko migo wa jugos tindog-tindog. Mahadlo ko ba? Kano ba gilaad kay gilang ko dito. Dili kinang wa man ko kabalo sa airport kinang talaw pa jugo ba oh. Lingkod na jugo dito. 8 hours ko kana na jugo dito ni dool sa ko nga Pilipina ba tigulang. Oh. Giyanaan ko niya nga dong kanina ka pa nakaupo diyan. Di ka tumatayo. Itagaan ko niya kape. Naluoy. May kay egit na masiro ka dong. Mato, abot na ko dere. Kita kaluyan to kita trabaho. Wala si Albert sa kung una gyud na Kabal mo sa una no. trabaho. Oh. Trabaho. Sa immigration, sa may interview sa mga sa immigration. Grabe jud. Grabe ang immigration may sus. Kasi mabanta ni sa immigration man. Kay mangutan na magina sila unsay purpose nimo magawas ka. Okay, pa ato na ko sa Singapore, ana man sa kuha magunsa man ka gining Singapore. Na anak ko nga musuroy ko kay birthday man ako naging semana. Man gisuroy ko sa akong ate. Kompleto na ko papilis pero gisulod okay ko ra sa naman. kwarto. Kulba na kay ko. Kay lahi man og counter akong ate kay OFW man Bali sila. sabay mo Oh. gawas. Pagkahuman kay anak man siya sa kuha nga. Anong gagawin mo sa ano? Ma'am, ano lang ako ma'am, mag-tour. Ay Dawar, nag-Manila mo ato? Manila, Manila man may. Pagkahuman na to kay, dugay na kay sa kulbaan ng ugay ko. Gipangita na di ko sa kong ate. Nagtutuyok na akong ate, kinawala na daw ko. Di na daw ko, pagkahuman kay, nakitaan man ko niya sa salamin, ni sulod ko. Moto yung gikuan dito ang nagapangutana sa kuha. Officer. Sus ang lumi ayud ambot ng Pilipinas gud. Ni ana siya sa ako nga. Oh, may kasama ka pala, kasama pala ate mo. Ba't di mo sinabi? Gina mo siya, hindi mo naman tinanong. Ana pang ate nga. Kasi yun. Tubag diha kay ikatataka na ron. Pilosopo pa gid. Lagi na pungot na ko to siya kay grabe kay hang pangutanas ko ah. Ana gina sila. Pangyawan pa ko niyag ID sa City Hardware. Katrabaho pa ka to. Ano? Wala ka nag-resign na to. Resign ako eh. Oh. Pero napaka-ID. Di man to gisurrender sa una ko. Pero wala man ako gidaging naman ako nga. Ay hindi ko kasi alam na required pala magdala ng ID. Mo to na pungot siya sa kuha ba. Mo to na ganun kasi pangutana. Niabot man akong ate. Pagkita na, kitatakan na po na ritso. Kung wala yung ate migo, di ka langayaw to ba? Feeling na ko. Okay, dagam sila kuan. Duda na kayo to sa skuha ba? Pero ikaw pot kuan hire Pinas ka. Di sa man to nimo paganipod. Kuan, nam ko'y kuan dire nang igagaw. Siya nagkuan sa ako niya. Manila po ko to nagikan. Pangutan na. May timing ko mga officer ato. Mga bata pa ka nang bago pa ba? Sir, pako, sir. Ano gagawin mo doon sa kuan, sir? Sa Abu Dhabi. Kuan lang ako, bisita ko doon sa pinsan ko doon sa Abu Dhabi. Okay sir. Mura. Yeah. Wala na kay gipasulod atong murag kwarto. Di, gipaadto pa ko. Sir, ay, gi-kuan ko nilag, pangayoan ko nilag flight details sa akong gagaw niya. Wala mo ipakita. Sir, punta ka doon sa kano officer oh. Kupatay. Adto na. Pag adto na ako, i-check na siguro dito. Okay. Mo ni magagaw sir si kuan kini. Oh sir, sige balik ka na doon sir.
Tapos pag abot ko dito, gingnan ako nga, sir, balik ka ha. Gingnan. Oh, babalik ako after 1 month. Gingnan ako. Wonder, so nandun Ano to? Dili man stricto kay mga bag-o pa ba? Mga Pero fresh Cebu to, pa. Cebu. Di, sa Manila. Manila, pag to. gyapon. Ikaw bago, bata pa mo ka, pero stricto. Bata, amigo. Wala pa man to yung flight Singapore diretso, no? O nana? Itong imo ha? Amot, ikaw kabalo. Gikan sa Davao ba? Amot, ikaw kabalo. Basta, Cebu Pacific, alam mo itong masakyan. Basta Cebu Pacific mo, agi gyud Manila. Oo, so ito'y barato mo siguro. Bago raman ko ng Cebu na yung Cebu Pacific karon bago nga direct flight from Davao, Singapore, Davao. Tag isa ka flight sa murag duha ka flight sa isa ka semana. Ana. Sa una Manila gyud tanan sa laon sa Manila tanan sa una. Kami kay nagkuan man mi ato bago mi nag-anhi diri ni agi mi og Macau. Macau. From Macau, suroy-suroy mig mga isa ka adlaw. Dito mi naka-experience atong murag Venice bitaw nga kuan na dito lindot pod. Unya after dito suroy-suroy sakay mi katong murag supercut gikan sa Macau padulong sa Hong Kong. Dito na mi nag-stay sa Hong Kong, nagulat mig visa nimo katong gi-process ni mga visa. 5 ka adlaw pod mi dito sa Hong Kong. Mong kinaon dito mga noodles. Kamu Ben? Noodles ra. Pero before mi nakaani Macau, dali ra mahinon sa immigration kay ilang mga pangutana mao po to unsay purpose nimo nga magkuan nito. Suroy-suroy nya timing po to kay kami man ni VMO kay pamilya ba mga magadtog kuan Macau. Lusot ra pud gihapon. Utana pa ko sa immigration nga kuan. Sir baka may hiring kay Parang kalusot, no? mo to wala naman siya nag-question. Ano siya na ano daw kailangan meron kang certificate na yung examan sa to. Kanang sa gobyerno bitaw? Civil service. Civil service Wa certificate. ko kapasa yun na sa una. Parehas Take na na. Yung take mo ko na. Take ko na ko kay kung nakapasa ko na makasulod ko sa katong ako gi-applyan po sa gobyerno pero Take kini pagkukuan. wa man ko ka kuan. Wa jud ko kapasa. Amot civil service wa jud ko kapasa. Grabe kay ko sa una mi ko kanang amot lang. Ni take mo ko na sa una papagkapasar. Coast Guard po, di take ko. Coast Guard. Dito na misa. Yung kinartan. Coast Guard dito. Lagi Coast Guard. Coast Guard bakit? Parehas sa mana. Muna to dito na misa. Kuan man to sa Cebu, sa UC, University of Cebu. Dito na mi. Kahuman nga to mig pair man siguro to mga duan. Sus dito na mi kanang exercise kuno hay ana nya kay exam man lagi. Pag exam na mo sus dito na mi sa room. Sayo na kayong exam. Sa Coast Guard na. Sus ang giingon ka. Damay nga bitaw ang nagmurag ding bisita pa sa mga room ba nga ana man. Kinsa mga anak ni kuan dire. Mga officer siguro to ba. Sti pag ingon na sir marog man ang mga buwang ay gikuli ra giloto naman ang exam man tingon nga wa ni bisa mo sa ka sayo na kay exam Sa Coast Guard. Requirement na lang kabalulangoy no. Wala na ikaw. Di ka po kapasaan na grabe pati ka na, di ko kabalulangoy. Pambakon di ko kang swimming pool. Kabalo mo kabalulangoy pero ka nang mabaw ha. Pambakon ka na bigo. Pambakon ka na. Basta ano yung paglangoy ang mabaw? Sisid. Ano ka? Kakawintil. Tuk mo ka na ra. Moto, pag aninin nyo diri sa kuan, sa UAE, wala pa kakato kapangitag trabaho mo to ingon sa imong mama na makakas yung mama. Ate, di ko to pamakakot ki. Kabalo mo to kita trabaho din. advance lang kuan. After to, unsay unang trabaho nimo? Yan sa Inbad. Yung saan mo pag-apply? Online na to, online. Yan pa sa pasa sa online ba? Online na pa minsan. Wala di ka nagbaktas-baktas. Mas baktas po ko sa una, nag-send man po ko ato. Pero, kabalo kay. Ang una ato kay dito mo to sa mamligag libro. Sabi hasula ato mamligag libro, magdag malita. Ni abot ka diri winter o summer? July, summer. Summer na. Moto na, ang hilan ko itong sa kuan, sa Inbad. Pero nakabaligya pag libro. Wala na, katura akong kauban.
Nakoy kasabay nga kuan man siya nag-training. Ligya yung siya libro pero iundang ra pud siya kay init daw kayo. Laliman ka ng baktas ka. Oh, nag-exit pa ako sa Kish. Nag-exit pa ako sa Kish ato. Oo, napang-kiss ako no. Unsa may experience mo dito sa Kish? Di kuan man ko diri guys kaning pag naka diri tourist visa ka sa unang panahon pag gusto ka mo pagbisahan na ka o ganing employment visa kinahanglan jud ka mo exit. Magawa sa bansa para ma-change ang status sa imong visa. Wala ra dito na ako sa kwarto. Asa kami go? Fanos o sa... Daria. Ha? Daria. Fanos, di ba? Venus. Panos Hotel na Panos Hotel na Alay, to. Daria ko Daria. Ha? Venus to. Venus o Parabi. Lahi siguro Mao ba? mo sa Afghanistan. Lahi mo rin mga bigo. Pakistan, misal to ako siguro. Kasi Albert na. Labi ilaha 1 month. Oo. 1 month ilaha. May ganito ko 10 days ra. Parehas kami go. 10 days. Oh, 1 month ilaha. Pero ako nag-enjoy ito. 10 days ko dito migo. Grabe kay mga surot dito eh. Nagkabuntag lagi. Imong lawas, naghanag, mga pinakag Grabe kong surot. struggle po dito eh. Pero okay naman na. Pero, lami po dito no? Nay, Giparahan kong taxi dito. delikado lang yun. Brother, come. Oo. Ana siya sa kuha. Delikado. Anak man ako dagan ko. Anak ko. Delikado kay po dito kay maglaglaag ka pati sa mingaw mo ano? Kinahanglan. Baktas kayo ito medo. Kidnap ka. Malubihan nyo ka. 50,000 dito. Oh, nagko ilang kwarta. Oh, lami to lang sa Warma dos downtown no, itong takas kayo. Napot. Lami kaya to dako taas mga Unsa man to barko inyong sakyan? airplane. Aeroplano, Tura-tura. aeroplano Aeroplano, nga murag aircon ba? Igang kayo. 30 minutes naman. Oh, wala gani na oh. 30 minutes na. Gamay pa sa Cebu Pacific nga doon. Gamay pa. Naisabad. Gamay pa. Naisabad ang Old school kayo Pag-igang ba jud igangan nila yung igang niya ba ang buga na lang niya kay murag init. Pero lo itong mga tao dito sa Kish nga tagdugay na no. Oh. Basta pagbalik na ko gibili na ko mga noodles nila. Ako po ginapa mo ko dilata pero ano pala to eh. Pila Salamat. ka kadlaw dito? 8 days na jud ko to man. Flight na ako wa may kuan kay full na. Mm. Ipapauli ko man Sabado mag-Domingo. Schedule po pa na extend. Schedule man. Pila ka 10 kadis? days na po ko dito. Nya, dito po na ako'y nakauban sa trabaho dito siya. 1 month na siya. Nya, pag abot na ko, storya mi. Ay, pareha sa tagumpanya di ay niya. Oo, nang hana siya na ako. Ate, salamat yung kay nimo kay tungod nimo. Mahawa na ko diri kay 1 month nagyo ko diri ba. Dugay ang visa mo dang. Mo ba? Oh, pag abot na ko, siguro gitibo siguro ang visa na mundo ha. Paggawas akong visa, gawas po niya, sabay na mi. Grabe dugay no. Dugaya lagi 1 month ako ba dito mga babae loy eh. Loy kayo. Ako so ikuan ko to kay si Ricky, gabi gid kayo shout out Boss Ricky. Yahan kong awayon among PRO. Mo ba? Ay, follow up. Oh, follow up niya, awayon na niya kay yan yung i-follow up ako ang kuan ba kay. Siyempre goal po to kay Mana alam pa ko niya, ay sige hadlok diha. Pero lingaw man yun dito kay mga nay basketball court. Aw, sa mga gawas-gawas. BA. Wa jud ko gawas-gawas Nay dito. mga swimming pool para katong pare sa Oman ron ba nay mga swimming pool. Para Ay. gawas-gawas kay mahadlok ligo. Sa gabi na sa hotel na ay sisyahan. May wala mo nakauyab dito. Wala ay kay mga pangit mga naong dito. Pero separate ang babae ug lalaki, di ba? Separate pwede ba kuanon no. Ang among style dito sa akong kauban sa kwarto. Naman to sila diri pod taga Abu Dhabi sila tanan ba. Magluto mi, di ba bawal mo Bawal luto. man to. Oh, luto mi migo. Kay sayang man ng ikaw ra usa mo kang kaon. Luoy mo pod. Luto mi dito. Nalay mag-look out dito sa kuan, wala na kana may mag-checking na, lutibot. Look out lang mi pag luto na. Sige, sarado na mga aon na ta. Basta masakpan lagi tanggal ang mga kuan mga ani. Oh. Tanggal ay. Pero nag-manage dito mga Indiano gyapon. Dito. Oh, taga dito. Kaya dito sa Oman mga Indiano man. Afghanistan mo to sila no. Iran ni. Afghanistan. Taga dito pod ang. Nga Iran ni. Napay katong manager sa among hotel nga gold ang kaning kuan, gold ang iyang suit ba. Yung Amerikana ba kay gold man payat kayo mas palito. Robotan. Mawi ko. Lingaw ay, lingaw sa Wa ko ka experience ng exit nga dugay.
24 hours naman ko nag-exit sa Oman kay na naman ko Oman. visa dala. Okay. Pag abot dito balik na pod. Wala naman to case atong panahon na. Wala na pod. Uma na to. Oman by bus. Maabotong ako sa una sa Labrios. Nga nanagkus ba sigod nagsakay na ko. Tawagan ko sa mong HR nga. Iyan, asan ka? Punta ka dito sa Nadsda kasi yung visa mo dito na. Entry visa daw. Di ma'am, papunta na. Nakautang na ko sa mga gagaw. Kwarta man pang exit. Kay human namang grace period. Ngutang na ko kwarta pang visa dito ba. Di, bumaba ka na dyan. Bumalik ka dito. Ay, so ni baba jud ka. Baba ko dito sa layo na kayo Asa to na ba ka sa tunga na? Di, layo. Dili pa noon sa Abu Dhabi. Pero layo na gamay. Nya, para nagkukarlip dito nga ng patan ba? Patay yung mga animal. Mga bigaon, yung mga buang. Malubihan yun ka. Sakay na ko dito. Storya rami ba? Pisti. Ako lang gising jamming kay matag din ni mukan ma. Wait kay odto pa to. Di pa to pwede kay init pa. Di ba? Gayo ako number niya. Gayo ako number. Hatag lang na ako para dili mo kuan ba. Pag uli ako migo sige tawag ko di na ko tubag. Bet Mato. Dito sa Pusnadsdab. Malaman. Hatag ko dito sa passport. Di naman to mag-exit no basta Di na kay na. kuan. Kay gika naman ko ato dire sa akong unang kumpanya. Di ba di na ka pwede mo-exit basta nanay visa maabot. Ingana na siya diri guys ang patakaran sa visa. Kung gusto ka manarbaho, na tourist visa ka diri, manarbaho ta, kinahanglan jud na jud kay visa na pod para sa imong employment visa. Kay kung wala kay ngana nya mag-overstay ka, malagpas ka sa imong kuan diri, penalty ka, fine. TNT na lang tawag na diri. Sakit kayo. Dagko kay penalty diri guys nya. Di ka kagawas og kani nga country kung di nimo bayaran imong penalty. Mao gyud. Kung di ka kabayad, padakop na lang ka. Libre mo pod. Libre mas lami sa kuan. Kulungan. Kulungan kay aircon. Aircon pero ang kuan lang tag ipon lang mo tanan. 5 minutes. Okay. Karon sulti mi sa inyong mga trabaho karon unsay nature sa inyong trabaho. Ay lang isulti in particular ang unsa nga trabaho inyong ginabuhat. O kumusta man ang atong trabaho? Clerk, kaya office ko niya po. Kuan si Migo. Mga clerk nga na. Grabe. Kami na general manager na kami go. General ba? Roy? Kuan. Yan na, sa office, tapos grabe ka, stress, pero thankful. Akatong unang trabaho din mo pilay range sa imong sweldo kani. Di na to may balaan. Kuan na. range lang good. Average lang. Nagpas gamay. Nagpas gamay. Di kay para kuan ba para ma-motivate pud. Then nagsugod ang starting yun ako sa una pag abot diri kay nakasweldo ko ato to 2013 5,000 lang yun. mga 3,000, 3,500 to. dirhams. na rin ato I-convert nato. Gamay pa to conversion sa una. Dako na to sa una ko pa may tax. 12 ana. As- 12. Wa pa may tax sa una Migo. So na sa mga 70 mil. 6. Oh, 60. one day off ko ato. One day Dami off. yan, 352 man. Pakit Pilipino biya pakitang gilas din ka. Na make 3,500 Migo. Oh, bro, 6 days to. 6 days pod. Piso pang shawarma to. Oh, sa warma ato. Napay barato 3. O mo ba? Oh, Ang tax ato sa una 250 ang imong bayaran no? 350 no? pag haman ko 5 ra gyud. Lagi. Mga Dito auto sa nga na, Al-In kaluyan. sa ano? Kay dos ang shawarma no. Oh, dos. Kay karon ng shawarma size Size 5 size. Oh. combo na may combo. Tinuod tong kuan, libre pa ang bus. Ana man ako kaabot. Wala ka ambot. Mas card. Di na libre pa to sa una. Di Ingon sa anabtan Alex. ako piece dos. Dos. Hog dito sa unahan. Dili to siya literal libre na bayad. Depende sa honesty lang nimo. O piso una. Piso. Piso Abot ko na ato, nagdos Pero pwede ka di mohulog. Oh, nga kasi mo. Ang uban- Ang uban gani kay maghulog og piso. Pa- Kanang piso ba? Kanang paanaan na lang kuno eh. Oh, atong
Pwede na ka manikas. card lagi. Nana sa Ang ano? kamera. Mandi dito Pakita mao. lang. Nga. Kaya Dami pwede to sa naman una yung na. check ron. Karon na. Digital na mga kayo. Good luck na lang. Congrats gyud mga sakpan. Mao to, na akong sweldo buhuman man after pila ka tuig natasan gamay. 7 years man ko sa akong unang kumpanya. Kahuman tungod atong Gaya dami pandemic. ko no. Oh, tungod atong pandemic tinanggalay na noon. Inbad dot sa una no. Ya karon nindot na imong trabaho ron, di ba? Fab. Mga 20 mil naman siguro karon. Wala. Gawin kami pa mga 5. Wala na. Kuan lang god wag Mga 3, 5, 3, 6. Jesus. pila ka digits. Bigo pala ka digit. 5, 7. Oh, 7 digits naman. Na, may .00. Okay. Apeleta di ay. Ikaw po, pila yung unang sweldo nimo? Sus, tinggamaya gito kay restaurant. Kuha lang to nako kay ang gagaw kuhaan lang na kay wa na kay pag-asa mag-apply kag kuan din so ka madawat. Gi kay ang visa man bigo giapas di ba? Oo. Gi ko ang nako ni restaurant gito ang libre balay, libre food. Salin man to. Kagat ko ang akong agag sweldo na ko no 1 to 90. Pero Monthly. food and Libre na beverage to, kaya Manay. pa siya. Ha? Libre Tanan na na to, to. Libre niya na may tip. Muman doon lang among direra o dihars unahano ang mong kuan sa Alin Mall na may trabaho. Mabaktas ra. Oo na. Kada buwan pag ko sige padag katunga dito 6 Pila sa peso? Mga 15. sige ko padalag kwarta kay bayad sa utang ba ng ikuan dire. Padala. Nya wala ba na yang sobra ako na. Una nakatigom-tigom ako kay wa may sa Alin wa man Pero kay libre balay man to, di ba? wala kay makita sa Alin mga kuan dito. Pus pag-aabot ng mga tentasyon sa kinabuhi. Palit ng laptop, palit na gani. Saan naman na wa na nag-0-0 na oy. Pero okay lagi hapon kay maura man lifestyle man lagi. Ato nga nami mo dito kay bating baratuhar gid sa cost of living dito nya. Pila na gyud mga isda dito migo ang mga salmon dito sa ulo salmon sa una panghatag ra oy. No? Sa una, 5 na to, 5. Hatag lagi niya ang fish market doon na po niya. Ang beer po na mo sa una dito. Kada adlaw dyan may sigig inom eh. Ambot po din mga FNB sa magtrabaho sa FNB nga hap. Kada adlaw dyan lagi migo. Abot lang kumig ang among duty sa na morning niya. Shot na may mga alas 9. Abtag alas 5 sa buntag. Uska oras na ito, guling mata. Sabling ito, big sulod na. Dool naman ang kuhan, baktas ra. Kahuman mo to niya 4 years po ko dito. Dito may kailang ramil. Dito may ko. Nakatong nagtrabaho sa Garmin ba to? Oo, dito may kailan niya man. 4 years. Na naman si Inday ato dire. Mo to nga niyan ko sa boss, di lang ko mo resign, ibalhin lang ko ka Abu Dhabi, wa mo tugti. Kasi nagpaanhin ni Inday. Siya ra po. Nag-direct siya ang Direct hire siya. Direct siya niya. Ang kuha na to, kanang, ayun ko nga, request tayo ko nga, balhin ko dire sa Abu Dhabi, kanang si Inday. Wala mo tugti. Napa mo gagawa to dire? Ayun ko nga, sige boss, mag-resign na lang ko boss. Dili mo gugupugtan kay, kung nag-increase pa din dito, di ay kuhan, sweldo, 50 dirhams. English 50 dirhams? Parang, Panchay. Uman ato, nya resign ko kay di mangutugtan. Di to mo resign mo, balhin ako dire kada mig ko dire. Branch. Resign ko. Jugutugti dugaya lagi pirmahan sa general manager. Di ko niya pakawaon kay ako may ang sinaligan dito sa bar. Mo to nga na kapoy na siguro siya. Pirmahan niya. Sige, hawa na dito. Ato. Dito na ko sa kuan. May kay pag-abot na ko dire, dito na mga dito na may katong sila James, dito ba katong sa Japan. Katong kamo na tanan. Dito ko nagpuyo. Si Patrick di ako ko na to, i-contact ko nga trick kanang mo anak ko grabe ba ko puyan. Kay di na mo ato sa gagaw kay maulaw na manggo. Kay duharam sila dito. Pagkahuman
Dito, tawag kong Patrick. Sige, wala problema. Diri lang ka. Kami na Janre. Pero ako. nagkailan mo ni Patrick sa skateboard. Oo. Ako, Janre, Patrick, si Floyd. Basta itong sila dito. Itong sa Electra ba? Sa Japan. Oh. Japan. Mo to dito. Dito ko ni Puyo. Nya, murag bed space kami dito. Pero amo ang tanang one flat. Kaya wala may Puyo. Mo to dito na start niya. After na po sa grace period, mo na to. Sa Labrios na. Ning increase lang kog mga pila man mga 1.5 na siguro. Pero nindot sa Labrios, grabe kay tip eh. Ang average man ko diri sa kuan guys sa UAE nga average nga renta sa balay kung isa ka room na siya sa mga from 1.5 to 2,000 dirhams. Pila na sa peso karon? Pila? Ako na eh. 1.5 to 2,000. Let's say 1.5 1.7 sa isa ka room. 20. Oh, mga 20 mil. Sobra. 20 mil sobra. Isa ka room lang na siya guys ha diri. Ang renta diri. So pang pamilya, pwede po single. Nya ang kaning bed space na mga 800 ba? 600 ang bed 600. space. 500, 600. Oh, pila na sa peso? 15 mil. Mga 10,000. 10K. Oh, mo na budget. So, ang uban man god, ang unang-una nila nga nasa Pilipinas, nga ang nagtrabaho dire, ingon nila nga dagkog kwarta. Mosweldo kog tagkuan. 30 mil, 40 mil, 50 mil. Pero Halos katunga po ng mapadulong sa balay. pagkaon, Wala pang transportation, Pambisyo. lifestyle pa. Bisyo, palit na Pero- sale nga sapatos, palit dahil sapatos. Pero nindot din dire ka ng advance dire ka sa ato kay maka palit Oo. sa dire gagawin. Diri magod sa UAE magod guys, ang mga pamaliton again barato, pero ang mga balay medyo mahal. Sa imong sa atong pagpanarbaho ba ikaw, una na to ikaw John. Unsay sa sulod sa pila ka katuig diri? 13. 13 years na. Unsa ang imong mga napundar sa Pilipinas? Okay. Di ba? Alam mo para sa mga katong mga gusto manganhi or gusto mag-abroad. Kuan jud ta magtigom. Ay napundar pero may napund. Wa pa maimpas. Pero hinahinay. Hinahinay. Palit investment sa mga bahay. O may problema ni Juni kay dako manigyuta sa Goy. mga Wala ay ate ka ayo no. Pwede mo magpuyo dito, pwede mo tukod og payag. Ikaw po, sa may mga napundaran na to. Wala may napundar eh. Na. Sa tinuod wala gyud mi go. Drums nga wa pa maimpas. Sana sa ko napundar na electric drums nga wa pa maimpas. Wala man kanang gawas man tanan kwarta sa kwan. Kids de. Sa bata, mao naman bata. Sapatos. Standard na sapatos. Di na Barato kayong sapatos diri no? barato mas. Sabi na mag-sale na Oo, gyud. mas barato. Nasa likod puro man sapatos oh. Mas barato mga lifestyle barato ra kasa dito sa ato. Oh, sa una gud kay napa ko sa Davao kung sapatos gud nga pang basketball kana rang class A. 1 to ra na 1 to. Tanan man Sa siguro. Pedro, sa Big Brother. Dili dito sa Victoria Plaza. Sa una Viper man sapatos sa una. Nabay Viper sa inyo? Viper. Kauban sa Robertson. Kana Viper ba ka kanang murag Vans ba? Van man nana. College ko sa una kung di man ko ka-afford ng Chuck Taylor, Robertson. Robertson na sa una. Oh. Pero pag college nakakapalit na ko ba Chuck Taylor migo. Wala ko kapalit. College ko pang basketball ko T-Mac pero 1 to katong sa kuan sa Victoria. Lipay pa kay ko nangatik pa ko sa akong mga kauban nga orig akong sapatos. Kanang Chuck Taylor also na sa mga kaning choy-choy no? Sa una. Choy kina mga skinny jeans ba? Tong Sa una, niwang skinny pa man ba? ko. Skinny tapos Payat pa mo ko sa una. ang t-shirt pina fit. Aron payat gyapon. Pero sa una nindot man sa una no kay murag kontento naman ta sa mga butang sa una no kanang usa ka sapatos usarang yun balik hanton maguba Wagi cellphone. piskot ni abot og abroad nga naghanap di naman maguba ang sapatos so Di na maguba na lang kay wagi gamit. mao Katisning mo na sa una kaning
palitan mo og tsinelas niya, di pa niyo gamiton dayon. Oy. Pagamiton, taguan, Highlander to, Bugay Highlander. pa. Kaya palitan ko sa akong papa og bike. Gamito na nako. Dili man ako magamit igbuntag eh. Gusto niya washingan sa, na ba? Washingan sa mo sa gamiton. Grabe no, nakay-bike sa una. Na ako bike mi go, elementary mi go. Wala ko. Elementary ba? Kami. Wagin mi nga na oy. Man Bike. manghiram ko bike sa musilingan kasabay ko sa akong papa kay basi makaguba. Generic naman mi go. Generic ko nga bike karon dili gud ko an. Pero na kay bike. Na bike. High Lagi school na may bike bike. po. Naman kay bike, di ba? High school naman to. Maguba lagi pod kay bisag baroy. Ano si Albert kay naghanjo ni tanan sa una na agin siya ni tanan. Pero di jud ko makapalit sa una ng mga ayo ko. Piti. Hilom. Asa Maestro, Ngayon. magmaestra Oo. imong ginikanan. No? maghuwat lang yung kag palitan ka. Tunulan na kag kuan ato dalhon kag kadang sa mga Muslim ba. Na mga pusil-pusil gani sa Ali una. ka mo palitan na. Dalhon ko. Ana ra jud ko mga palitan og mga ayo ko di jud ka hilom na lang ka. Kusion. Ato kas gawas pag duwa dito. Kusion, di kusion na mo yung palit og sisto. Mami ko. Tudlo sisto kasi. Pero kuan na ko sa una ay kanang marunong na ko sa una ay kanang uso man ang good for, di ba? Unsa? Good for. Kanang mangutang ka sa tindahan good. It's good for. Hana, isa pa sa mga teacher. Sa tindahan ba? Yung term. Good for. Kanang mangutang ko ka good. Na may lang ibutang sa una. Na lang ibutang. Nailistahan, good Oh. for. Yan, dito po. Ana Ano mangutang. Pero mangutang ra gud. Mangutang ra gud. Mangutang ra gud. Teacher, ano? Oh, yan po. Di sa tanan man amigo. Good for. Sa mga balitanan ba? Hindi na pwede smua. Ako, adto ko sa mga tindahan ka ng mga suki nila. Good mga for, meaning for gifts. mangutang ba? Mangutang ra gud. Ang kapila bayaran? Hindi sweldo. Sabi ko, fully paid na siya pagkasundo. Grocery. Pero but na siya nakabot good for. Pero utang ra gud. Grocery, mga ano. Madto ko sa mga tindahan palit ko mukuha ko kuha ko sa papa ko sa photo sa Cloud9. Isang wala gud. Biscuit puti ka ng kuan. Lami ka ng lami pa sa una ba? Hindi na pwede stuwang kay ma-for good na tindahan na. Pirmahan na sa iyo. Pero bayaran. Bayaran. Hindi siya nakuha siya. Pirma siya. Pero diri kung magtigom lang jud ka, makatigom jud ka no. Yung Kaya mga ibang lahi, grabe man nilang Ay. tinigom. Gwapong Grabe. mga balay silahang ako mga kauban nindot og mga balay. Uy, Kita makatigong mo ta. pero ang kinaon lagi sad. kubos-kubos ra. Kubos lang Pero okay karak. mapudod niya. Natay tigong gamay pero enjoy po Enjoy. ang life. Ang nakanindot pod sa ilaha kay mga on sila dungan nay. Di makasave makatipid sila. yun. Save niya, dungan niya, mag-inom sila, pila rabay lang Kita dosage nga. dungan na ipod, basta mo pong mahala. Dungan Dungan dito man po sining. dito mas pinakamahal migo. Mo nang pero di man nato ma-blame no kay Di okay naman. ang importante malipay ta diha ra man jud na. Mo na sila malipay ra man na sila lang kuan kay mo ra man na ilahang Mo gani nga ni abroad na lang ta. Enjoy mag-experience pod ta oy. Oh, Kung good. mga kuan. mo gyud especially nga lami Kanaas na lang dahil. kas dito nga na ra gud. Kadugayan makatigom ang gyud. Onya. Oh. Labi na sa amo na mga anak. Medyo lisod gyud kay Kamo mga single pa magtigom na mo gyud. Tigom na ka. Ikaw Kay magtigom mo na ka. anak na mo pohon. Chika sa. Mao gyud. Nay chika das because Kaya si Sandra do. Di, Kang Albert na. Tabangan na to ba? Itong lakad na to, migo. Ana. So, unsa may ma-advise nato sa atong naman ko yung mga kuan kay ako nagtrabaho man ko sa travel agency. Nami mga customer pod nga napod sila yung mga plano nga gusto mo anhi ba sa abroad. Anay uban nga magduha-duha kay wala lagi sila kabalo unsay mga patakaran diri unsay mahitabo sila diri. Unsa may masulti nato sila ha? Unsa kini ma-advise ba? Ay na lang gyud mo ganhe. Ikaw migo, sa advice migo. One him mo
Hilak na mo daan. Panghilak na naman daan nas Pinas, abot dire, di na mo hilak. Kuan jud Di kining kanang Actually, duha man ilang Kaplano. option, di ba? Mm. First option, mag-tourist visa sila dire. Pero dili gid gina-advise nga ang tourist visa mangitag trabaho dire. Oh, lagi Di na. Ana. Kay na may proper way nga makakuha kag trabaho dire kay naman po yung mga sa POEA bitaw mag-hire man na sila sa Pilipinas, mag-invite sila mga company dire, patuon nila og Pilipinas dito ang interview sa mga city hall, di ba na? Oh, na. Peso, Oh. POEA. Mo to yung pinakalegal nga May pa, nga na lang. ana. Pero Pero naman dyan uban nga mo testing pod. sugal gid mo sugal gid. Oh. Kanang maka-direct. Bitaw. Oh, direct ka sa kuan pero lisod yung gasto. Oh, magasto po dyan. Di na may uban mig nga libre ra pod. Sa imo. Plate lang sa airplane ng Ako kuan. gasto gud ako sa una. Abot ko yung mga apit pod 140, 150. Mao ba mig? Sa kabuuan to migo. Kami nag-loan mig 400,000. Ah, Mm. ato mo. Dugay pa naman na impas oy. 400,000 no? Ano, impas na palit na Impas siguro na lang, tagbago. bay, no? Palit na tagbago nga kuan dia. Loan na pa sa Reloan. Relon ay na impason nga na ra gud ng kinabuhi. Ano, importante malipay lang yun. Oh, pila na yung taron 38, 27 na ba itong edad ani. Hapit na bita mo Unsa? tiguwang joke ra. Advice lang nato sa ila nga gusto mga Advice, ni dire nga paningkamuti lang pod gyud nga ana ba murag porsigido ka Oh. na may uban gud nga nakaanhin na dire nag tourist visa or Wow, eh. nasulod na dire pero wag gyapon nagsilbi. Parang si grade ning uli. Ay panganli oy. Ang taan. Di nga na bitaw mo anhi Oh, mo. lisod man gud. Andam yung kagalingon gyud. Mm. Andam yung kagalingon sa tanang mga butang nga mahitabo kay dire layo man sa ato gyud. Oh. Kung unsa may Isod oy. sudla lang dai opportunity nga dili gyud kayo dako. Sulod lang gud. Oh, Basta zaman importante na kay pangbisa kana mo na importante gyud kay Ranking uban diri nga. may uban nila. murag mas lisod man gani sa una no hang kisa karon. Oh, eh. Ang experience nato ba sa lisod, una? lisod ang mag kuhan sa una, mag-apply sa una. Walk-in pa, walk-in. Oh, walk in. Grabe to, mag-walk-in sa una man. Kailan lang kag mga Pilipinos daan. Dito natanggal akong kuano akong takong sa binaktas. Pas kang inita, nahilis ang takong sa akong sapatos na langkat. Experience ko lang sa una, gikas babaw kung pag ubos. Nga na ba yung ibuhat sa Unsa? una? Pasa-pasa kana. CB. Ang opisina. Diba, matukas babaw. Mauwaw pa ko. Elevator, pag paubos ni mga bagbag, danan na lang para exit niya. Pasa dito. Sa mall. Apply ko sa mall. Sa Gingnan mall ko po, sa, no. akong gi-apply niya siya ano, tanggalan mo may diri. Mao po na ikuan sa una kanang sa mga kabayan sa una nga pistig itong apply ako sa una. Kanang kuan ko siya, reader ba? Mga documents gani nga confidential. Mo kuan sila mo sa pangalan na discriminate ilang kuan ba nga ayaw diri kay Oh. kanang dugay kami diri gani pero dili man kanang ila rin kang sa pangalan na Katong ako. discourage ba nga ayaw diri ya siyempre Atong ako sa mall. kabayan la ina ani mo eh. Inaan ko niya nga kuan nga. Tanggalan gyud mi diri oy, ano siya. Pero gidawat niya akong CV. Pero naga sa istorya siya angin. Tanggalay mi. Maunay kuan sa una. Ana man siya. Akong kauban napungot pa. Giingnan bitaw niya dito gilikod. Bago man yung istorya, yato niya sa likod. Ikaw na masunod matanggal. Man sabay lakaw ba? Lain ko kitinanawa ng babae siya. Ha? Lagi Tagalog, ito. Tagalog man tong babae, na tong babae nga. Ay kabayan, tanggalan niya kami dito eh. Ano nga kami dito? Pangit. Moto dito sa kuan po. Napungot siya kay napungot akong kauban kay ana siya nga manduwat ko ng CV niya kung yaw-yaw at tuon bito niya siya. Bayan, ikaw na yung masusunod na matanggal. Habay lakaw ba? Biti ko yawaan. Biti lang ko katawa eh. Ako bitaw tong gipangutana katong dito nindot ba tong iyahang trabaho kay tig shred lang tig collect lang kan ba niya 2.5 tong start ato nya pangutanan ako ano dugay mga diri tunganga siya ana siya Wala pa siguro laing una pa siya sa kung sa itubag ba kuan sila migo discourage ba na
ngadto ko sa HR niya pa sa pasar manggo kaugma balik dire. Samo mga kabayan magod. Sa musapa to. Ibantay og kuan ba kanang warehouse. Oo. Layo po kayo to aturo pa. Layo jud kayo. Ato hagbong na jud ko sa kuan. Ito ibang lahi lagi kuan Egyptian nag-interview. Diyan lang to ko po. Timingan na po to. Oh, mao nang kamo umuan himo. Sumabot to mag abroad ayaw magmingaw-mingaw. Homesick mga Mingaw kwarta. mingaw na daga. Aming-umingaw magudsugod ra man na. Sa sugod lang Sugod yun na naragyan na sa sugod. Hila kag may Ano awo koy kwarta mo mingaw ka. Mga ka. Pag magmingaw-mingaw ka, wa kay makuha, di ka mapareha na mo Wala ipon pero nagyapo yung mga kuan. Na may dire sa inyo Na may tubangan siyo, doon. di ba? Wala, may diri siya TV tubangan. Gara-gara lagi hapon mi. Pait pero Ang sikreto gyud diri is kaning pag naka diri di ka dapat magsulo-sulo, no? Di ka dapat Ayaw yun. ikaw ra ba? Kay Dapat basing mag-amigo jud ka. amigo jud ka. Pero basta basing mo ambak ng kakalit. Adto lang kas hinamang imig ko jud kay mo jud importante kay nakay-istoryahan ba. Oh. Apply kag imo ikaw ra usa mo buang ka kay kastoryahan. Oh, maka-depress po diri oy. Oh. Sinyag sunod adlaw nagbitbit na kag basura sa gawas. Gud-guyod. Oh, naidagang kuan po diri sa tinuod lang guys. Naidagang mga kabayan diri nga nag-overstay na. Di na po sila kauli kay ilang mga dokumento wala na gyud. Wala na pag-asa. Marami bayaran, di ba? Oh, dako na kay penalty, dako nag-fine. So maglisod na sila og gawas balik. So ilang ginabuhat nagapanglimos na lang ana. Mao gyud. Which is bawal. Bawal po na. Mo nang dili jud ka magpaluya-luya. Ayaw mo paluya-luya mag-apply mo abroad kay wala may tabo ninyo, luoyin yung pamilya. Okay rag parehas mo sa among migo dire nga kwartaan na. Oo. May problema bahala gyud. Kamera ray kunita. Oy. Pero dali mo dako jud ka. Ko di maabot na ko diri 75 kilos ra man ko karon 100 kape naman. Bilang mo sultis din ako. Parehas magyud tanan magyud kay mao magyud na. So meaning progreso. Oh. More ni progress. ginaon. More progress Abot na. ako diri 75. One year lang 80, 90 karon 120. Sus Ginoo. Pero lami gyud pagkaon dire no. Alam eh. Bisang mga og dili lang gyud mo arte, ay mga Indian food di para atong sa India nga. Lami gyud kayo barato niya lami. O nga nakanindot diri open country siya. Dili siya open, naga-discriminate sa bisan unsa nga country or Mao gyud. nationality. Namoy kunyari Pilipino di man na mga mukhaon gyud baboy ang mga Pilipino. So gitaganahan gyud sa gobyerno diri sa UAE nga na gyud may palitanan sa mga non-halal foods. O mga baboy ana. Kapalo sa Pilipino mga palahubog. Napod na tagaan. pwede makapalit. Legal po na diri. Gitagaan og palitanan og kuan. Oh, ay natay palitanan. Dali ra. Medyo mahal-mahal lang siya pero ang Pilipino pa ka, palit yun na. Kabalos lang Pilipino, grabe party na mga bar. Nanay bar, nanay party hall, nanay wala hubo-hubo. Ay lang good. Kuhit. Ako na lang wala yun, ubo-ubo. Pero kuan ay lang yun yung convert mo malit mo magic convert din yung pamalit sa grocery. Wala eh. Alam pala tunggal mo kuan. Basta importante mag-save lang. So katong atong mga advice, tinuod ano ito guys, dili to siya mga binuang. Kay based to siya sa among experience. Diri sa UAE. O kung gusto mo muanhi sa UAE, open ang UAE mosulod. Sa bisang kinsa man ka. Basta na lang kay legal nga dokumento nga makaanhi ka diri sa UAE. Kwarta pod. Kwarta pod. Importante na siya. O gali ra pod ka makapangita og kwarta diri basta maning kamot lang yun. Ana, nya mga tao diri bawal man gud diri mag-away. Bawal diri ang kaning sinumbagay, maglalis. Bawal na diri. Kung maglalis mo kamong duha dakpon. Di way mapili. Wala kamong duha. Ana, so nindot ang ilang panggobyerno diri. Mo na nga daghan pod ang nagganahan pod diri ba.
Labi na sa mga pamilya, no? Mao gyud peaceful man dali. Ana. So unsa pa masulti na to bago ta mag-end? Komigo. Wala na yun. So any parting words? Para parting words ba? Parting time. Parting words. Kamu una yung nundog lang ako. Advice from Tito Jun. Okay na mga advice ba? Kanang pang kinilasan nga kwan ba? Storya. Ikaw na, amigo. Ninong Johnny. Ninong Ryan. Amigo. Also, habang may buhay, may pag-asa. La. Bora. Hantod buhi, kiat. Kaya mau gyud na. Kiat, Jud. Kaya gyud dahil sig pagkuan kay wa kay makuha na. Sige ra kag Bitaw, kiat. De joke lang. samtang bata pa, maning kamot, Jud. Mao dyan ay nindot nga advice nga bata magaling kamot kay pag-abot sa panahon para namo. Pero okay naman kay murag dugay na may midire nga. Dugay, taon-taon namin nakakiat. Tataon na may kiat. Antod karon kiat lang gihapon. Pero nalipay mi kali mi kuan. Importante nga kalipay ang sinati. Kalipay. Kay di ka malipayon, wala, tiguwang agdali. Mao. Oo, di ba? O sa pagkatiguang ba, mao na mahuna ani mo okay ra day nga naingani ko ingana kay At least. payon man ko sa At akong least. pagkuan Mm, kinabuhi. na kay memories mga, si kuan itong mga amigo sa una, lipayan kay ana ba? Mo kameraman na mo na billboard sa Oo. Unayret. Grabe ni bataan eh. Talented kayo. Number 1. Kulang na lang kay usa. Chika na lang yun. I-reveal na mo ni siya mo ang kuan mystery cameraman guys sa mga sunod nga episode na to. At ngini niyo Para at nami ngini. guest. Surprise guest para sa iya ba? Kuyog di mo amigo. Oo. sige. Istorya ha amigo. Ako nang ano. Maulawan siya dili. Dili. Kani. Andam na tadaan ko andre. Pauyab lagi. Lag baligya. Okay guys, so kato doon na pod mi mga sunod pa nga mga episode na may mga imbitahon nga mga importanteng personalidad sama ni Senator Bato Rodrigo Duterte atong imbitahon na siya diri nga atong interviewon. Kana. Basig may interview din nato si Conchito no. Chito. Oh. Junel. Junel. Og pag shout out day kay Chito pag makaanhi ka diri sa Silingan magita diri sa Davao. Silingan na rin mo. Silingan na naman na. Idol. Pag makaanhi ka diri sa UAE, kita ta puhon. Oh. Chit-chat ta diri. Chit-chat. Shout out po kay Gracia Raquetera. Gracia Raquetera, Oh. anak ni Barangay Captain. Shout out po mi sa imuhang page ha. Yes. Kailan mo na amigo? Kailan mo? Kuha siya DJ siya sa FM. FM. Love Love radio ba to? Sa ba to siya? Wala DJ siya sa DJ. DJ. Sikat po na siya sa Davao. Migo na sila na Chito. Mo. Kabatch mo na. Manghod. Manghod sa mo. Manghod. Bata. So, Oy, si Tiguan Mike lang King na diha. Bye. Star man ka. Wala kita ba? Naghanag Shout out, vlogger shout sa inyo, no? Davao? Kuhan dito. Mga baga magnaw. Hindi, mga baga. Pampitaka po dito mga tao. Ana. So, kato lang guys. Daghang salamat Daghang sa salamat. pagpabilin o pagtan-aw o pagpaminaw sa amo ang episode karon. O hinaot nga padayon ta magmalipayon sa ato ang pagkinabuhi. Enjoy lang nato kinabuhi bisan pag unsa kalisod magkalipay lang gid ta permanente sama sa amo ang grupo diri kami ang Kalipay. Okay, sa susunod na episode guys, daghang salamat. Bye-bye. Ayaw cool. Ayaw cool.